Mayong adlaw, mga isuon ko ni Kristo. Karon atong hisgutan ang 5 ka rason kung ngano nga ang simbahang Katoliko mao ang matuod nga simbahan. Una, ang simbahang Katoliko tinukod ni Kristo. Kini gipamatud-an diha sa Biblia ug sa kasaysayan ug sa mga walay gilabanan nga mga referensya. Ikaduha, kini nga simbahan mao ang nagpaila kanato may tungod sa Biblia, o siya ang naghingalan o siya ang responsable kung anong aduna kitay Biblia nga gigamit karong panahon. Ikatulo, kini lamang ang simbahan nga adunay mga sakramento nga gitukod mismo sa atong Ginoong Hesukristo o sa naniana ang bunyag. Ikaupat, kini lamang ang simbahan nga adunay mga leader nga adunay otoridad nga makatrace gayon balik sa panahon sa mga apostoles. Ang atong Santo Papa nga si Pope Francis iatras nato balik ngadto sa panahon ni San Pedro. Ang simbahang Katoliko lamang ang makabuhat ni ana. Og ikalima, kini lamang ang simbahan nga mikaylap ngadto sa tibuok kalibutan og unified ang iyang mga panudlo. Kay mao kini ang promise o ang sugo sa Ginoo diha sa Mateo 28:19 ngadto sa 20. Panglakaw kamo nga tanan ngadto sa tibuok kalibutan ug bunyagi ang tanang katawhan, o hinumdumi ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. God bless!